Basta sabot ta ha. Way gawasay ha, dinira ta magkuan ha. Dinira kasuod nako pangitaon ha. O, ani lang lagi sa sala. Dini lang sa sala kay kapoy ni kay mo adto dito layo oy. Ha? Okay? Okay, pas all right. O. Sige, ihap ko. 1 to 10. Okay. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Why gawasay leha? Why gawasay? Well, you done me and you bet I Basta way felt it. gawasay, I ha? tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to Oh, get back. ikasan na ni mo na lagi kas tuloyo. Run out, I'll be Bakit giving ilan it sa my kunin mo best. na? Listen, nothing's gonna stop me but divine intervention. Maro, I reckon it's again my naisahan time ko ni mo ha. to Apel. Karon, unsa man? Unaon tag kindi? Unsa mo gusto? Musnas na? Unsa man? Unsa man? Wala lang. Pagkatoy-toy. Kamanayaw ta? Ha? Di sad? Unsa man imo? Mayo ay. Nanay-nanay, tatay-tatay ta. Ako'y tatay, ikaw nanay. Okay? Kunoy, oy, ako ramang kunimo. Kumawa sa daog katoy-toy. Yads, magilis sa amin ni Cristel yung mga nada yun mi. Okay. Sige, bye. Cristel? Nagitawag na ko ni Mami, Noy. Agoy. Pagkatoy-toy bugatan na ni mo day ay. Ala, ato asa to. Kay nangita to nimo si mama nimo. Ato asa niya lang ta magduhag balik. Kaya to unsa nako si ising to asa kuan banyo ng laba. Singota day bugatan nimo day Hapit naman ko di kadaog nimo. Unya, wa naman kay kaduwa, Noy. Sige lang day, okay ra, no problem. May man ka kay naamang imong mama nga mutrapos imong bukog-bukog paningto na ka. Arion sa nako si Mami, Noy, ha. Excuse me. Mami di ay. Pagkatoy-toy. Ay, tagay. Wa na, tiguan na gisminggoy sakit buko-buko. Kabala ka lula kay muanhi gyud ang imuhang apo. Mayon on gon man siya kay konbinsihon ko gyud siya nga ni nagud puyo dinhi. Bitaw lula no. Pero ganihan nagsamtang nagsulti mi nga nagkagubot ko no sa ila. Pero okay na ko no, wala ko no ang kabalakan. Sige lang lula kay nagabot ni Leia. Ato siyang kumbensihon. Pero may point man po siya lula nga nung gusto pa siya magpuyo dito. Kay kung kapamatod-an niya nga, wa di siya makasa ni Ramil. Nya mo kaligpiyuhan niya ang iyang pagkatao. Pero sakit lang sa bahay ni Ramil kung mapamatod-an yun ni Leia nga wa makasa, di ba? Bitaw sab. Pero ingon ni ana nga nag-antos ra gud siya. Sige lang lagi lola. Ato siyang kumbensihon inigabot niya dinhi. Basin pa dayo og madasi ah. Base na unta. Wilma, si Jufe, hi. Oh, lo. Unsa naman? Okay na, plansado na. Wa na kay sabit. Okay nang tanan, Judy. Tuan ang tanan. Ang tanan ng mga papilis, tuan sa abogado. Plansado nang tanan. Ay, salamat. Sige, ato tasod magtiwas og sulti. Sige, may pa. Sige. Sige, Abot na.
Labi na ha. Kahilas gud taw nimo day. Nanugo ka nako. Di ko labandira dinhi. Asawa ko ni Ramil Mercader. Kahilas gud nimo oh. Kuana sayunon di ka ito asawa. Ha? Ikay na ba ana? Kung ako kay mong palabhon sunugon ko na. Isumpunta ka ni Ramil ha, di ka magpasugo. Nadungog mo na akong gisulti. Di ko labandira dinhi. Sige, punita na. Di gid ka magpasugo, ha? Kahilas ko tao nimo. Isumbuta ka ni Ramil, ha? Kabit ka lang sa akong bana. Dali, dali ka, Mister. Gawas ka pa. Ayun ko na ka. Magigsulti ako nimo. Ay, kung palagutan ko din, ha? Okay na, no? Ay, kung saan! Pasensya! Ayaw ko kung saan! Ano sa may gusto nimo? Timan ipuling. Osa! Dili ko masugot nga sensayunan mo lang. Ug way bisan kinsa. Nga mo daog kung masunsayon ako. Timan ina ha? Pagka penugnaw. Hiyati mo! Isumbong ta ka! Hindi na ka niya ni Ramil! Bartay ka! Isumbong ta ka! Ayun na paghilak. Wala naman si Pauline na mo daog ni Mami. Mami, nandagan man mo away nimo. Si Miss Pauline, si Miss Carmi, ug si Sir Ramil. Now, amahan mo si Ramil. Ug apuhan mo si Ma'am Carmen. Dili lang ko nila mutahod, uy. Di man sila ganahan tahuron. Basta, dili maayo nga musukol ka nila, ha? Amahan mo si Ramil. Ug utang mo kaniya ang imong kinabuhi. Mao nga, bisan og nagbiubos kanila, bisan og nasilag kanila na, ayaw gyapon magtanga ang imong pagtahod. Timan iha, nga amahan mo si Ramil. Ug ayawan ang imong pagtahod nila. Sa ari ko, Cristel, nga tumano nimo ang akong gisulti, ha? Tahuron gihapon nimo si Daddy Ramil ug si Lola Carmen. Yes, Mommy, promise. Good girl, gid akong baby, oy. Ha? Tama ta? Mahimo man ba, Judy? Mahimo nga magbutan tag streamer dito alang sa reopening. Unya, atong i-publish sa pamatalaan. Mahimo pa nga maghimo tag commercial spot sa Channel 47. May kinituman yung kasi mong saad ha, nga mo anhim mo. Mao bitaw ni akong tuyo, Yads. May nga magkasulti ta ba bahin sa atong negosyo. Kano sa pamagada imong plano nga mubiya sa maong panimay? Unya na nun na. Kung kapamatud-an ko kang Ramil, nga wa ko makasa sa among kaminyoon. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang
sa kahitaan.